Dugang panultihon ni Solomon. Aniya ang dugang nga mga panultihon ni Solomon nga gikopya sa mga tinugyanan ni Ezekias nga hari sa Yuda. Pasidunggan nato ang Dios tungod sa mga butang nga iyang gililong ug pasidunggan nato ang mga hari tungod sa ilang mga pagpatinaw. Dili gayod nimo masayran ang gihunahuna sa usa ka hari ug dili nato matugkad ang iyang hunahuna sama kini kahabog sa langit ug sa makalalom sa dagat. Himo ang lunsay ang plata aron ang tawong batid sa pagkulit makahimo gikan niini og matahom nga butang. Ipahilayo sa hari ang daotang mga magtatambag ug ang kagamhanan niya maila sa iyang pagkamakiangayon. Inigatubang mo sa hari ayaw ipresentar ang imong kaugalingon. Mas maayo pa nga hangyon ka sa pagdawat sa taas-taas nga katungdanan kaysa sultihan ka sa paghatag sa imong dapit ngadto sa usa ka tawo nga mas importante pa kay kanimo. Ayaw pagdalidali pag-adto sa hukmanan tungod sa butang nga imong nakita. Unsa man unyay imong buhaton kon may laing saksi nga makapamatuod nga nasayop ka. Kung ikaw ug ang imong isig katawo dili magkauyon sa inyong hunahuna, husaya ninyo kinitali kaninyong duha. Ug ayaw ibutyag ang bisan unsang tinaguan. Tingali unyag may makabalita bahin niini og ikiha ka ug maulawan kapag ayo. Ang pulong nga gilitok sa tukmang panahon sa masadayandayang bulawan diha sa butanganan nga plata. Ang usa ka pasidaan nga ihatag sa usa ka tawo nga may kasinatian ngadto sa tawo nga buot mamati. Sa makabililhon sa mga singsing nga bulawan o sa alahas nga hinimo sa labing maayong bulawan. Ang kasaligan nga sinugo makalipay sa nagsugo kaniya sama sa bugnaong tubig taliwala sa kainit sa ting-ani. Ang mga tawo nga mosaad ug mga butang apan dili motuman niini nahisama sa mga panganod ug hangin nga wala magdalagulan. Ang mapailubon nga pagdani, makadani bisan sa hari ug ang lumo nga sinultihan modulot sa kabukogan. Ayaw pagkaon og dugos nga sobra sa imong gikinahanglan kay musuka karaman sa kadaghan sa imong makaon. Ayaw pagpunayg duaw sa imong silingan kay tingali unyag pulaan siya og kasilagan kaniya. Ang tawo nga mosultig bakak batok sa iyang isig katawo sama sa makamatay nga espada, puspos o talinis nga udyong. Ang pagsalig ngadto sa tawo nga dili kasaligan panahon sa kalisdanan sama sa pag-usap ginamit ang daot nga ngipon o sa paglakaw pinaagi sa nabakol nga mga tiil. Ang pag-awit alang sa tawo nga anaa sa kagulanan samara sa paghukas sa sapot sa tawo panahon sa tingtugnaw o sa pagbutang og suka sa usa ka samad. Kon gigutom ang imong kaaway, pakan-asiya, kon giuhaw, paimna siya, kaysa ingon maulawan siya pag-ayo ug gantihan ka sa Ginoo. Ang paglibak naghaling sa kasuko sa mga angamihan nagdalag ulan. Maayo pa na nga magpuyo diha sa kisami kaysa makigtipon sa asawa na nga tagawtawan. Ang pagpamati sa maayong balita nga wala nimo paabuta sama sa pag-inom og bugnaong tubig kun uhawon ka. Ang tawong matarong nga mutugot lang sa buhaton sa tawong daotan sama sa tubod nga hugaw o sa atabay nga gibutang ag hilo. Dili maayo ang pagpalabig kaon ug dugos saman nga dili maayo nga magsigi ka og padayeg. Kung dili ka makapugong sa imong kasuko, mahisama ka sa usa ka siyudad nga walay paril og sayon rang atakihon.